Paguol nga balita ni mga bay, patay ang usa ka bata sa Talisay City human naligsan ang iyang ulo sa dakong truck. Ang bata sakay sa motor sa iyang mga ginikanan sa dihang nasukarap sila sa kilid sa truck. Ang mga detalye ani diya sa report ni Dale Israel. Sa kuha sa CCTV footage makita ning puti nga truck nga naghunong sa unahan diya sa barangay Lagtang, Talisay City pasado alas 5 sa hapon kagahapon. Makita sad ang nagdagan nga motorsiklo nga gisakyan sa bata ug usa ka babae ug lalaki. Timing gyud nga pag-andar sa truck natumba ang motor sa pamilya. Way nun makuha sa CCTV ang aktwal nga hitabo pero napisat gyud sa truck ang ulo sa bata. Patay ang bata. Tungod sa grabing kaguol niya ka ang inahan sa bata o gigakos ang iyang anak nga wala nay kinabuhi. Na outbalance yung driver hanggang natumba and then natapon yung bata. So during that time, yung bata naman is pinag-breastfeed ng mother na backrider ng father. Medyo tragic talaga yung aksidente kasi yung bata is 1 year and 5 months pa lang. Hindi na malayan agad ng driver, so biglang nag-brake. So yun, na out of balance, natumba, tapos tumilapon yung bata. Ang bata mao si Bel Racal, kapin usak pa lang katuig. Namatay siya tungod sa grabing kadaot sa iyang ulo. Naangol sab ang mga ginikanan sa bata nga silang Leland Remigio o Jocelyn. Tabi-tabi lang sa mga nangaon diha, nagpasad sa dalan ng uban bahin sa utok sa bata. Walay laing nabuhat ang amahan kundi pagtan-aw na lang sa lawas sa iyang anak. Tungod sa grabing kalagot o kagulanan, nasinggitan niya ang driver sa truck o gusto na ning pakanaugon. Walay hunong ang pagtiyabaw sa magtiayon samtang nagpaabot og tabang. Gidakop sabdayon sa mga pulis ang driver sa truck nga si Rolando Tapdasan. Ang padungog loading ba? Yan, nagtambay ko kay naghuwat ko sa kaog kong puno. Waman ka nang paatras niya papadungan to sa kargahanan. Naghunong ko. Di, sa naghunong pa ko, nagsige ko lingi kay paghamang kay sakyan kay hapon man. Karon pag namin spatter, pag yung spatter nga larga, ninay ko gaginot. Karon paka magkalit. Pwede ko kabantay. Sa katapusan, nag-areglo ra ang duha ka partido sa kondisyon nga abagahon sa driver ang gastos sa pagpalubong sa bata. Karon gipasidanan og balik sa mga otoridad ang mga motorista nga bawal gyud ang pagsakay og mga bata sa motorsiklo. Ilabi kung dili kaabot sa tumbanan ang ilahang mga tiil. Mga kapatid, Dale Israel, One News, Cebu.